This is day 4, July 13, 2020. And before ko mo start sa vlog, yunhan ko mo ingon og thank you sa tanan nga nang subscribe, nga ning comment, nga ning like, nga ning message ako sa messenger. Salamat jud kaayo, salamat jud kaayo, as in nalipay jud ko, gikilig ko kay naabot na tag 11 subscribers. Padayon na lang na ninyo guys, and 2 more subscribers, paabtat ang kog 100 man lang, basig 100 lang para mailisa na to ang YouTube link na to, dili na katong random words and letters and numbers. Ato na siyang mailisa ng www.youtube.com/josephinedes sa to yung name, dili na katong taas kayo. Let's see unsa mabuhat na to for day 4. Again, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Ting ting. Popo kitag kanang video effect sa ting ting, pero